na po'y gasa bitaw si Jesus. Ato na po'y kanang gitanyag nga gasa ang balang espiritu sa matag usa ka nato. O kinahanglan gyud kayo nato kini. So, ingon siya diri ang grasya ni Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang pakikiusa sa balang espiritu maanaa kaninyong tanan. Amen. Ikaduhang Korinto, kapitulo 13, bersikulo 14. Dili ta magsugod sa sama singa si Jesus. Sama nga si Jesus nagtanyag og grasya ug ang amahan nagtanyag og gugma. Balang espiritu usa adunay gasa para sa matag anak sa Ginoo. Anak nga gasa dili gahom bisan pa man nga iya tag punon sa gahom. Anak nga magtanyag dili pasulti laing pinulungan bisan pa man makasulti kita og laing pinulungan uman sa atong pagkapuno sa espiritu. Iya kitang gitanyagan sa iyang pakikiusan o langit nung pakikusap pagpakikuban nga mao ang yabi sa paglakaw sa balang espiritu. Importante nga bantayan nato nga wala kini nag-ingon makikiusa kauban sa balang espiritu. Apan pagsabot kini sa iyang pakikiusa nga iyang imuha nga gihatag kanato. Siyempre, nasayod kita nga ang pakikuban duha kagdalan nga pamaagi. Apan ang ibukaton anaa sa pakikiusa o pakikuban gikan sa balaang espiritu. Siya mao ang magsugod sa pakikuban kanato. Amen. So, dinhi makita nato nga gitanyag ni sa balaang espiritu. Ug ato ang bantayan dinhi nga mingon siya diri o nga iya kitang gitanyagan siyang pakigiusa o langit nung pakiguban nga mao ang yapi sa paglakaw sa balaang espiritu. Pipila man kaninyo diri nga nangutana unsa ang paglakaw sa balaang espiritu, Lord? Galatians 5:16. Permitin nato na nga makaplagan sa kanang Bible nga kanang unsaon day Lord, unsaon day nga maglakaw sa balaang espiritu matag adlaw aron dili matagaan og luna ang lawas nung kailibgon. Unsaon di ay? So mingon siya diri nga mao ni ang yabi sa paglakaw sa balaang espiritu. Unsa ang yabi? Ang pakikiusa ug ang langit nung pakiguban nga gitanyag sa balaang espiritu. Amen. Buot pasabot dili deta makalakaw sa balaang espiritu matag adlaw. Buot pasabot kanunay deta nga mapildi sa atong lawas nun nga kailibgon, mga lawas nun nga tinguha o mga unod nun kung dili ta mahibalo, kung dili ta mahibalo nini nga yabi, kung dili nato idawaton nga gitanyag nga yabi. Gitanyag ni sa balaang espiritu. Siya mo'y naghatag niini. Murag na siya ba na ako'y gift mo. Unsa may mong buhaton ani? Unsa may mong respond? Unsa may mong tubag ani? Imura bang isa likoy ay di nakuha na? Ayaw lang? Or ato ning dawaton? Kay dili ta makalakaw sa Galatians 5:16 kung wala ni nga gasad sa balaang espiritu, kung dili nato ni dawaton, kung dili nato ni practice, kung dili nato ni gamiton. Muna mingon siya diri importante nga mabantayan nato nga wala kini katong naa sa manual kay pagsunod lang mo ha. Importante nga mabantayan nato kini nga wala kini mag-ingon pakighiusa kauban sa balaang espiritu apan nagpasabot kini sa iyang pakighiusa nga iyang gitinguha nga ihatag kanimo. Buot pasabot nagikan kaniya. Wala nagikan ka nato. Kay kung gamiton man nato ang with the Holy Spirit kauban sa balaang espiritu, kay mura ra usab na kay ingon ta nga natay ambag ani. Mura na nag-ingon ta nga kanang kauban ko ani. Pero kini nga pag gani nga gitanyag ni Lord nga ni Holy Spirit nga iyang gasa, wala kitay ambag ani. Iya ani nga mismo nga pakiguban. Gusto siya nga makauban ka. Then mingon gani siya diri o nga. Kadto. Ingon siya, syempre, nasayit kita nga pakiguban, nga padalan nga pamaagi, tuwi, ginano. Apan ang gibug-aton anaa sa pagkighiusa o pakiguban gikan sa balaang espiritu. Siya mo ang magsugod sa pakiguban kanato. So nagikan kini kaniya, nagikan niya ning agasa. Mo na ang ato ang marispan may baluan nato sa sumusunod nga mga
mga paragraph. Ang atong respond dapat di ay nga magpaubos ta og dawaton natong kini o i-practice. So sunod, Sunod na doon. Nananong. Gusto. Dili. Ang balang spirito. Ang balang espiritu mao ang tigpasiugda. Batay nga ang bersikulo ng ingon, ang grasya ni Jesus, dili grasya kauban ni Jesus. Adunay grasya si Jesus nagi paabot kanato mao usab ang gugma sa amahan. Dili gugma kauban sa o dili gugma kauban o halang sa amahan. Ang amahan ang tighatag ating agugma. O mutubag kita pinaagi sa pag-uli sa gugma ngadto kani human nato madawat kanang mga gasa. Mao kadto ang ilang mga gasa kanato. Mao kana sila ang mga itanyag sa tulo ka mga persona sa Trinidad. Dili kun unsa ang atong itatanyag kanila nagapaabot ang balang espiritu sa pagtanyag sa iyang pakiguban. Ang bugtong rason lang nganong makapatuning kita pakiguban sa balang espiritu tod kay nanganggoy man good siya nga makiguban kanato. Amen. So, ang balaang espiritu kay sama nga si Jesus nagtanya og grasya. Ang gidawat nato no. Dayon, nagkinabuhita siyang grasya. And sama ang amahan, nagtanya kong gugma. Ang gidawat nato. Tapos, ato ang nga gidawat, nga gihigugma ta sa amahan. Dayon, ingon niyang pulo nga we love Him because He first loved us. Hallelujah. Nahigugma ta sa amahan tungod kay una siya nahigugma ka nato. Ingana ra usab sa balaang espiritu igsuon. Kung dawaton nato ni nga iyang gasa sa pakiguban, ato ang responde ay dapat pud nga makiguban diyan na kaniya nga ang iyang tinguha ba nga ganahan kay ko nga makiguban ko sa imo mo na yung mensahe sa matag usa nato ba nga ganahan kay ko na nga makiguban ko sa imo ganahan kay ko nag-ingon ang balaang espiritu ba nga ganahan ko nga makauban ang matag usa pero unsa may atong respond dapat we should respond nga, Lord, Holy Spirit, ganahan po ko nga makauban ka. Ganahan po ko nga sa matag adlaw, dili lang kay kanang ako lang kusog ang akong ako ang kusog lang ang pagpaningkamot. Nga ako lang na kanang murag barely surviving bitaw nga mga Kristohanon. Pero pag ana ang balang espiritu nga mag-uban sa atoa, ana ang balang espiritu mag-carry sa atoa, kay nindot yun ang atong paglakaw sa atong pagkakristohanon igsuon. Hallelujah. Dili kita murag mga naning ba nga na barely surviving sa atong pagkakristohanon apan mag-thrive gyud ta. Thriving gyud sa iya ang kanang grasya ba. Mauna nga ganahan kay si Lord. Mingon siya nga nangandoy ang balaang espiritu ang bugtong rason nga nung makabatong tanini nga pakiguban tungod kay nangandoy siya nga makiguban kanato. Sa ka nakalindot, di ba? Nangandoy ang balaang espiritu nga makiguban sa matag usa ka sa atoa. Mo na iyang tinguha niya. Tinguha ba kunin mo nga makauban ang balaang espiritu? Amen. Amen. Kay kung dili nato tinguha nga makauban ang balaang espiritu igsoon sama sa ginaas ni Daddy ba? Born again bagid ka. Sa sunod nga paragraph. Sunod. Ang balang espiritu gusto nga makikuban nimo. Dili kini pareha sa pagkonbiktar. Ang pakikuban wala magpasabot sa paghatag o mga suko o kaha na sa pagiya o pagdumala o bisan gani sa pagtudlo o pagahom. Tinuod ang balaang ang espiritu nagbuhat niining mga butang nga mugiya, usugo, mutudlo o mukonbiktar siya. Apan si Pablo nagpadayag nga ang balaang espiritu ganahan nga makiguban nato sa samang pamaagi nga si Jesus
ganahan mohatag kanato grasya o ang amahan ganahan nga bubuan ta og gugma. Ang pagpakig-uban sa Grego mao ang koinonia nga nagpasabot og pagpartisipasyon sa pagpakigrelasyon, pakig-uban, distribution, pakigkuyog, komunidad o pakig-abin. Kini nga pulong 20 ka bisis gihisgutan sa bagong tugon. Tuguti ko sa pagpangambit sa usa ka ehemplo niini. Amen. Pilang verse yan? O sila, o sila makaronayon nga nagpadayon diha sa apostolikong doktrina o panag-uban, inubanan sa pagpikas-pikas sa tinapay o sa mga pag-ampo, buhat 2:42. Sunod mo siya. Ang mga unang mga magtutuo sa iglesia nagahil og oras sa panag-uban o panagtigom sa usag-usa. Kabalutang tanan unsay itsura ni ana. Pakig-istorya, pakigtabi, magkauban ug kaon, paglingaw-lingaw, panag-ambitay ug maglingaw uban ang usag-usa. Amen. So, ang pakig-uban di ay sa balaang espiritu nga iyang gigasa sa atoa, ingani ang hulagway niini. Kasama ra sa pakig-istorya, pakigtabi, magkauban og kaon, paglingaw-lingaw, panag-ambitay, o maglingaw uban ang usag-usa. So, usahay do kay maglisod ta og kanang lantaw sa balaang espiritu nga isip ikauban nato ba kay kanang sa mga sisos adunay lawas ang amahan kay mahulagway nato sa ato mga amahan diri, pero usay maglisod ta sa balaang espiritu. Katong una-una kay gahom, pagbati, kanang murag wind, fire, oil, something ana daw. But symbol lang kana siyang tanan, mahisgutan man nato na sa sumusunod nga mga kapitulo. Apan maka-anindot kayo sa mga sumusunod nga pagpadayag, nga gipadayag ni Lord kang Pastor Vlad kay mahibaluan nato nga aduna na ilawas ang balaang espiritu. Amen. Muna nga ganahan si Lord, ganahan ang Holy Spirit nga makikuban sa ato nga dawaton ni nato nga pakikuban kay usahay kay kanang feeling nato nga nag-inusara ta pero ganahan day sa balaang espiritu nga makikistorya sa ato. Hallelujah. Niyos kita kay kanang saan pag-istorya sa balaang espiritu ha? Ganahan day sa makitabi sa ato Ang normal ra nga pakitabi kanang wala ka nag-ampo sa iya ba? Kanang nakitabi ka sa imong tapad, yun sa may pakitabi, nag-ampo di ka sa iya Di ba wala? Nakitabi ka mo, kinagkuyugin mo. Makikuban ko. Namaguban ko. Kanahan dahil si Holy Spirit ka na masinati na ito sa matag-adlaw. Check up, mag-check ka. Mag-check kami. Mag-check kami net. Kasunod. Ang panag-uban, dili pag-ampo, apan na naghiyalaan. Kung makiguban ka sa imong isang lalaki o babae, wala man ka nag-ampo kanila, apan nag-iistorya ka kanila. Baka na ang gusto sa balang espiritu ka na to. Ang pagkigambit sa balang espiritu, usa ka pag-iistorya sa usa ka magtutuo. Gusto sa balang espiritu ang mapadayunong pakig-istoryahan ay ganimo sa imong espiritu. Hallelujah. Dili lamang sa panahon sa imong pag-ampo o sa kang naminaw o wali o nagbasa kang Biblia. Apan sa kanunay sa tanang panahon. Amen. Nga, sama bitaw sa kanunay nga ginaingon ni Mami nga, ang balaang espiritu kanunay day siya nga nagasulti. Kita lang ang wala naminaw. Kita lang ang wala dawata, ang nga iyang gasa sa pakiguban. Muna nga, makaingon tao sa haino nga, murag, ugan na kita ng Davita, murag, wala na kita kadungog ng Davita, no? Ang problema, naminaw, bagit po ta. Ang problema, ato bang ginatugutan si Holy Spirit nga makiguban sa ato Ato bang gidawat ang iyang gasa sa pakiguban, sa panagigalaay. Nga, ang pakiguban niya sa balaang espiritu, susama lang sa pakig-istoryahanay sa iyong mga kaigsunan. Nga,
Tuking-tuking lang good. Kung na kay pangutana, mangutana kaniya, kung na kay kalibog, kung kanang magulat mo kasi ang tubag, ingana ba, mapakighigala di ay ang ganahan nga itanyag ni Holy Spirit sa matan sa kanato. Amen. Ngayon kay siya gusto sa balang espiritu ang mapadayunong pakikistoryahanay kanimo sa imong espiritu di lamang sa panahon sa imong pag-ampo samtang namina ug wali ug nagbasa ka sa Biblia apan sa kanunay sa tanang panahon. So ang problema man gud nganong dili nato madawat ang pakiguban sa balang espiritu kay we try to fill ourselves with something else man gud. Come on. Ang ato mga free time imbis nga maglingkod ta dayon sige po ka. Sige ka scroll Kahit ang mga maano. naminaw sa talang espiritu, unsaan mo po doon di mo, unsaan mo po nato nga pagkikistorya, pagkikigala sa balang espiritu kung kanunay raputan nga gaana sa atong cellphone Kahit or kanang naatay lahi nga ginapuno sa atong kaugalingon. Unsa man ang mga lahi pa nga ginapuno lantaw TV or pagkitabi sa atong mga silingan or kaon or unsa man na dinha nga nakapuno sa imo nga wala na kay pakiguban sa balang espiritu, wala na kay time nga mo stop and kanang mamina lang siya, makiguban lang sa iya. Ang ganahan dahil sa balang espiritu, maklase nga pakiguban kay may kanunay nga pakikistoryahanay sa imo nga. So maski maadto ka sa CR, maski malaba ka, maski manmalit ka sa palengke. Oh, Sa palengke. Ang palengke sa debe sa palengke. Mercado. Mercado. Nila natin eh. Maski ka na, bisag asa ka padulong, available na ang agasa sa balang espiritu, nagitanyag niya sa matag usa ka nato. Maski ka na maglakaw ka, bisag asa ka, kay available gina siya nga gitanyag sa balang espiritu magasa. Ang ato lang atugutan nato siya. Ang ato lang ang lihan nato, ang ato ang kasing-kasing sa pakikuban niya. Amen. Sunod. Labing ayo. Ang labing maayo kay ehemplo mo si Jesus o ganyang mga tinuan. Tungod kay ang balang espiritu mahimula ipagtatabang si Jesus ng kahayan. Huwag magampo ako samahan, ug iyang ihatag ang laing pagtatabang aron magpabilin siya diha kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang espiritu sa kamaturan nga dili madawat sa kalibutan, wala siya magtitimis ka na ilhan ini. Apan nakaila pa mo kaniya kay siya nagpuyo uban kaninyo ug maanaa kaninyo. Dili ko kamo biya ang ilo. Buwanha ako kaninyo. Juan 14:16 ang nagpasudso. Amen. Hallelujah. Ang titulo nga magtatabang, hubad sa griyegong pulong nga paramentos, na maoy kombinasyon sa duha ka griyegong pulong para o kaleyo. Ang para nagpasabot suod kaayo. Gigamit kini ni Pablo nga pulong sa pagmulagway sa iyang relasyon sa Timoteo. Ang kaliyo nagpasabot sa pagtawag. Kini nga pulong kanunay nga gigamit sa kasulatan sa diyang magulagway ang mga apostoles sa ilahang mga tawag. Ang amahanang tawag sa balaang espiritu sa pagpuli kang Kristo diri sa yuta aron magpabilin uban ang mga apostoles. Siya maoy mohupay kanila, mugiya kanila ngadto sa mas dalom nga kahibalo sa kamatuoran. Umuhatag kanila og kusog sa pagundok sa mga pagsulay. Ug hangtod karon nagapamuhat siya sa mga magtotoo sa tibuok kalibutan sa pagsangyaw sa ebanghelyo nga adunay gahom ug awtoridad. Amen. So, ang balaang espiritu na igsuon kay siya ang magtatabang nga gipadala. Wala ta biyahe isip mga ilong pampo sa adunay gipadala ang Dios. Para nga dili ta maging usara, para dili ta nga mga walay kauban ba. Si Holy Spirit kay susama na siya kang Jesus. Nga kaniadto si Jesus kay nakauban niya ang mga disipulo, kauban yun ngayon, kauban niya kaon, nakauban niya istoryahanay, ganun nabutan ang mga disipulo sa iya, ang sulod pasabutan di ba? Nabasa mo sa Bible no? Ayun, yung kay Jesus nga pagagamay sa yung mga pagtuo. Nga na ang mga panag-istoryahanay, nga naitabo ni Jesus o siya mga disipulo kaniadto. Ing ana raw sama karon ang gustong itanyag sa balang espiritu because the Holy Spirit magtatabang sama lang siya kang Jesus.
Sama siya kang Jesus. Espiritu siya ni Jesus. Come on. Pero dili na kasama ka to ni Jesus nga na in flesh. Nagpuyo na siya diri sa atong kinasuluran. Dili na siya nga makauban nato nga uban yun nga ang kanang tawo nga makauban nimo side by side. Pero Holy Spirit kay gipuno na ka gipuy-an na ka sa balaang espiritu ug siya ang kanang di man gud buot pasabot nga nagpuyo na si Holy Spirit diri sa atong kinasuluran nga gidawat nato ang iyang gitanyag nga pakikuban. Pwede nga naa si Holy Spirit diha pero Kiber, wala ko'y paki. Wala kini lang yung presensya, dili ta aware nga naa siya. Okay lang nga kanang kanang ato lang siya sa piton pag mag-ampo ta. Pero pag kanang pero pag maatog merkado, maatog LKS, maatog kanang mall, di wala kay nato siya nga nailhan nga naa siya diha. Wala to siya pangutana unsa ang baliton. Di na pagabot sa kuan, balay nahurot ang kwarta kay wala may spirit of self-control nga gipangutana. No? Bisa bilhin niya itong kinahanglan nga baliton kay ipalit yun. Kaya wala na yung Holy Spirit, di maka-aware sa Holy Spirit nga naa na yun po yung sa imong kinasuluran. Maingon ragay dahil na ito nga Holy Spirit, tabangin ko siyang paliton ka ng need lang ako. Di. Oo na, kapag sa ukay-ukay, kaya mga itong need. Ay, nako. Iana din na dapat ang kanang, iana din ang kanang pakigitan niya, di ang pakikuban ba? Maganahan siya nga ma-involve sa tanan natong ginabuhat. Nga siya ang ato ang kanang, hiyatan niya mo depend ba sa tanan natong ginabuhat, hiyatan niya mo salig sa tanan natong ginabuhat sa bisag asa ta. Una nga, maingon siya nga, diri nga, ang amahan nagtanyag sa balaang espiritu sa pagpuli kang Kristo diri sa yuta, aron magpabilin uban ang mga apostoles. Siya mo'y muhupay kanila. So, kinsa may mong gidaganan sa diha nga nagsubo ka. Ang balaan ba nga espiritu? Ang balaang espiritu ba ang hihupay sa imo ah? Sahay. Ang kaldero pa ko kaya. Dragon ba? Kay imbes nga dawaton ang gitanyag sa balaang espiritu nga pakiguban, yato sa kaldero. Kaldero eh. Basula. Nga ang luto na inon mo'y nahimong kahupayan no. Ay nako. Ang luto mo'y nahasngan. No, nasngan ang luto. Imbis nga pagkabusog, dilibang na yun. Wala gyapon na hupay. Come on. Ayan siya mao'y muhupay kanila. Siya usap ato maghuhupay karon. Mugiya kanila ngadto sa mas lalong nga kahibalo sa kamatuoran. Amen. Kinsa may nagpangutahan diri nga murag dili ko ka sabot sa Biblia. Ano ka nang, ha? Balik-balik naman yung basta naman ako na kapila ng page ka diri dapita. Wala ko kasabot ani diri dapita. Unsa daw mingon siya diri nga siya ang balaang espiritu mo'y mugiya kanila ngadto sa mas lalong nga kahibalo sa kamatuoran. Hallelujah. Kung dili nato dawaton ning gitanyag nga pakig-uban sa balaang espiritu, sige kita basa-basa anang page diya sa Bible. Sige kita flick ana dayong basa ko dire dayong di kina makausab sa tong kinabuhi kay later lang walay pagpadayag. Kay wala gidawat ang gitanyag sa balang espiritu nga pakikuban. Kay ang balang espiritu kung ato mahimot ang aware din sa iya, ato siyang tugutan mo nga nang ang iyang pakikuban diri sa ato atong dawaton respond kag sakto kay tudluan ta niya sa kamaturan. Iya ana nga siya mo'y magpadayag sa ato, siya mo'y maghatag sa ato o ganang pagpadayag kung sa buot pasabot ana. O mohatag kanila og kusog sa pagbuntog sa mga pagsulay. Kinsa may nakabati diri kanunay yung gidaog-daog. Naong gidaog-daog sa emosyon, gidaog-daog sa una-una, gidaog-daog sa kanang unsay kanang mabati nimo mao din galigyan ako ni Taya. Dire ko naman. Ngani na gyud ni. Kay ngano wala dawata ang gitanyag sa balaang espiritu nga gasa sa pakikuban. Dawata na igsuon, dawato na nato igsuon. Kay siya miingon, siya mo'y muhatag og kusog sa pagbuntog sa mga pagsulay. Huwag pasabot kung wala tayo kusog, basi kung nato dawata ang balaang espiritu. Kung ganunay tayong gidaog-daog sa yawa igsuon. Kung ganunay tayong ginasakit sa una-una. Kung ganunay tayong nga kanang anaa man ang kanang mga naamo gyud ay halik ang mga ano na mga mga
tentasyon, adunay mga kanang mga distraction nga ihatag sa yawa. Apan kung ato day gidawat kini nga gitanyag nga gasa sa balang espiritu, siya day maghatag natong kusog. Thank you, Bigyan Lord. siya sa 1 Corinthians, atong gintong 1 Corinthians. 1 Corinthians 10:13. Na. Nag-ingon siya diri. Ano mo diha? 10:13. Yun siya diri nga ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. But pasabot kung sakit na yung panghuna-huna diha, daghan usab ang mga kaisunan nga kanang ginasamok sa yawa sa panghuna-huna. Wala ka naging usara. Muna din siya makaingon nga ako ra gyud nagkuan diri, nagurog-urog niya ang panghuna-huna, ako ra gyud ginaatake diri. Nakoy, kitang tanan guro nga mga Kristohanon ginaatake sa panghuna-huna. Amen. Pero ang nakalainan lang lain-lain taog tubag. Ang uban kay kanang ginatugutan nga magsalag niya diha, ang uban gina-review. Ang uban wala ginatugutan nga yahay kay kang mga kuanan ka diha, mga lies ka sa enemy pagsalag sa una-una. Then kay ang Dios mutuman kay siyang saad ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog sa panahon nga tintalon kamo maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalaho tayo ug unya makalingkawas gikan niini. So ang Dios di ay matinud-anon nga maghatag og kusog sa atoa aron makalingkawas ka sa mga tentasyon. So kung wala ang pakiguban sa balang espiritu, kini nga gasa, kung dili nato ni dawaton, kung dili nato ni practice, kung dili mo respond rightly sa Holy Spirit, buot pa sa buot, daog-daog na kita kanunay sa yawa. Kita di permiti biktima. Imbis nga victorious ta, biktima kita permiti. Imbis nga miingon ang pulong nga madaugon ka, kanunay kita nga pa-victim na rin dapita nga luwi kay ko, sa pili na dayon. Muna ang ato ning dawaton nga gasay suon. Hallelujah. Kay siya ang maghatag natong kusog aron mabuntog ang mga pagsulay, ang mga tentasyon, ang mga distraction nga ginabuhat sa kaaway diri sa atoan. Sunod. Unsang klase nga relasyon sa mga tinud-an ang anaan nila uban kang Hesus. Sila nagkinabuhi, naglakaw ug adunay pakikistorya uban kaniya. Dili kini mahitungod sa duha lamang ka oras matag Domingo ka klase nga pagkinabuhi uban Hesus. Dili kini mahitungod sa 30 ka minuto nga pagkahin og oras mabuntag uban kaniya. Ang pagsunod kang Hesus dili sama sa atong pagsunod sa mga iladong mga tao sa Twitter o sa imong paboritong magwawali sa Instagram. Sa pagkatinuod, nagkinabuhi sila sa ilang mga kinabuhi uban ni Hesus. Nagahin sila og adlaw o mga gabi uban kaniya. Ang mga tinun-an wala nag-ampo kang Hesus. Nakikistorya sila kaniya. Gawas nun sila nga nakikistorya kaniya sa dihang adunay abot nga pagduha-duha. Mga pangutana o mga problema, higala nila siya. Amen. So, sama sa akong ingon ngayon na ba, nga ganahan gid kayo sa balaang espiritu nga makiguban sa atoa, matag usa sa atoa. Muna nga kanang sama nga si Jesus nakiguban siya mga disipulo kaniadto, ang balaang espiritu sa ganahan nga makiguban sa matag usa kanato karon. O ningon siya diri gawas nun sila nga nakikistorya kaniya sa dihang adunay moabot ang pagduha-duha. Kung aduna tay pagduha-duha igsuon, ata ni dagan. Social media ba? Ni AI? ChatGPT. ChatGPT. Basi ngayon ka rin ito, mga ano ka, duha-duha ko karon. Mutana ni Google. Ibang mutana ni Google ang pagduha-duha. Pero naara na itana dapat to. Ang luhol kaayo, magipuyan ka. Na nagtanya kung pakiguban, ang balaang espiritu. Come on. Na mangutana na itana sa iya. Hallelujah. Nga dili siya masuko kung mangutana ka niya.
I'm not sure pag ito yung tubag mo kaysa ni ChatGPT. Come on. Gawas nun sila, nag-istorya kanya sa ilang ano na yung muabot kapag mga pangutana o mga problema. So, idagan sila kang Jesus. Ang mga disipulo sa una, Dritso ni Jesus. Adun ako'y problema ni ini, adun ako'y pagduwa-duwa ni ini. Nahimo si Jesus o ang mga tinunan, higala nila siya. Nahimo higala si Jesus sa mga tinunan. Ingana usab ang gusto kita niya sa balang espiritu sa matag usapan nato. Ganahan niya nga mahimo kang iyang higala. Ganahan mo nga mahimo higala si Jesus as yung Spirit? Amen. Amen. Pero kabalo baka nga mas ganahan ang balaang espiritu. Mas nagtinguha siya nga mahimo tang higala kaysa sa atong tinguha. Nga kayo ta maganahan yung kay Lord. Nga mahimo ka nga higala. Pero mas dako ang iyang tinguha nga mahimo tang higala.